Mga igsuon, maayong gabi kaniyong tanan, and then, nausab kita sa tuang sinimana nga pamalandong nga atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, atoan naman sa yuning naandan, dili ba? Nga atoan man yung basahon una ang Ebanghelyo ugma pohon nga sa liturgy ugma pohon mao ang ikakawhaag 5 na Domingo sulod sa tuig nga cycle B. Ang atoang Ebanghelyo ugma pohon atong pagagutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 9 bersikulo 30 ngadto sa 37. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid o mipadayon sa paglakaw sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kung hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao og patyon nila siya og mabanhaw tapos sa 3 ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila. Apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum o sa nakasulod na sila sa balay. Gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila ug unya giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya o mangalagad sa tanan. Unya gikuha niyang usa ka bata og iyang gipatindog sa ilang atubangan. Og iyang gikugos ang bata og miingon siya kanila. Ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. So, mga kaigsuunan, kumusta naman kamo, no? Mga katikista, hapit na ang agka, karong pitsa 30, dili ba? Ready na yun kita. I just hope that you are already ready sa ato ang agka. I know we are also excited. I know na ato sa ning gipangandaman, dili ba mga kaigsuunan, mga katikista? So, see you sa Migdong, Toledo City, karong pitsa 30. Maghugot ta. So, nagpa-pre-registered ko kung kinsay mo tambong, ubay na gayon, no? Mga 5,100 plus na ang may parehistro na motambong sa atong agka. Congratulations na atong tanan, mga katikista sa Archdiocese of Cebu.
Ngarita sa atoa nga ebanghelyo. So, ang atoa nga ebanghelyo nagiskot sad kini sa pangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa Dios. And then dunay mga panghitabo no na matawag nato og giskutan sa ebanghelyo kay matud pa sa mga panghitabo ang termino nga gigamit naglalis. So kung kinsay mas labing dako nila ngadto sa gingharian sa Dios. And then pangutana sila ni Kristo na uwaw pa sila mutubag sa pangutana dili ba? Kay lagi naglalis sila. And then gisultihan dayon ni Kristo ang mga tinun-an kung kinsa ang mahimong dako sa gingharian sa Dios. Duha ka matawag nato ka punto ang gisulti ni Kristo nga mahimo tang dako sa gingharian sa Dios o miingon siya nga kinahanglan number 1 magpaubos, the virtue of humility. Nya miingon si Kristo kinahanglan mangalagad. And then iya dayong gipresentar ang bata, di ba? Nya miingon siya kinsa katong mudawat niining maong bata maoy mahimong dako sa gingharian sa Dios. So, kung ato ning tan-awon piece by piece, kumingon naglalis sa ato pa kung sa ato ang lingwahe ang mga tinun-an o ang mga apostoles ni Kristo, I'm sure naghinambugay gyud pod ni sila kung kinsa sila diha sa ilang magtutudlo. Siguro mingon jud si Pedro being the pangulo sa mga ako gyud ang pinaka dako kay ako gyud ang leader nato, dili ba? Tingali mingon sadto si San Juan, ako mo ay pinaka mahimong dako sa gingharian. Sadto ako baya ang pinaka pinangga natong tanan sa magtutudlo. Tingali si Filipe moingon usab nga ako gyud maoy dako kay ako biya gikonsulta sa Ginoo kung unsaon pagpakaon ning libuan ka mga tawo. O ang ubang mga apostoles, I'm sure, mao tingay na nga ang ebanghelyo naglalis sa ato pa naghinambugay gyud ni klaro kayo sa nga tanan. Apan ang kang Kristo kini siya muhulagway lang pod ni sa duha ka mainumdum ko sa ako ang wali sa miagi nga Domingo. Sa ako ang parokya dito sa St. Joseph the Worker Parish sa Tabunok, Talisay City. Ako ang gipahinumdum sa ako ang mga parokyano ang duha ka matawag nato standard nga gisubay sa kadausa kanato. Giingon, dunay gitawag og human standard. Nga angayan gyud unta aron mahimo punta dako sa gingharian sa Dios nga we have also to follow the God's standard, divine standard, dili ba? And then mauni ang kung magisgot tag human standard, kung magisgot tag greatness, dako sa gingharian sa Dios. Lahi ang definition kung magisgot tag human standard. Who will be great, dili ba? Lahi ang atuang pagtan-aw, lahi ang atuang mo na gingon ako lahi atong definition. Lahi pod ang ato ang description o kinsa ang dako. Diba? Naagyod. Para nato, ang who is great is always the number 1. The champion. Katug yung mga ngilngig. No? Who is great according to the human standard?
kadtong yung naa sa gahom, kadtong yung naa sa posisyon, kadtong yung naay daghang kwarta ug uban pa. That is according to our mind, to the human standard. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga bisan gani kini atong mga bata, no? O kitang mga ginikanan nga bisan sa pagpaeskwela sa itong mga bata, mingon, kini mao ang kursuha mo ikuhaan kay daghan og kwarta. Dili ba? Nga, mingon, kini mooy kursuha nga kay mahimo ka nga matawag nato og dako sa katilingban. Bisan gani, kanang mamili ta og sponsor, bonyag, kasal, although dili tanan, pero makadungog sa tamingon, pilion gyud kadtong mga tawo nga dato, kadtong mga tawo nga dunay posisyon, kay lagi aron ingrande tan-awon ang maong kasaulugan. Dili ba? Klaro na, di mo kalimod ni ana. So, that is human standard. So, ang greatness naa sa mga butang nga kalibutanon. Mao na I'm sure ang mga apostoles naglalis sila matod pa sa ebanghelyo. And that is, they are using the language of the human standard kung kinsa ang dako o labaw nila sa gingharian sa Dios. Mao na nga si Kristo sa ebanghelyo, matod pa sad sa ebanghelyo, iyang gipundok, iyang gitawag og iyang murabag iyang redefine, iyahang matoro na tuog limpyuhan, giklaro niya nga to be great in God's kingdom, we should always follow what is the standard of the Lord. Mao na mi-mention siya dire. O ang una niyang gihiskot, kung gusto mo mahimo nga dako sa gingharian sa Dios, mingon si Kristo, kinahanglan nga magpaubos ka. Ako ning gibalik-balik ang English sa pagpaubos, humility, dili ba? And then ang etymological meaning sa humility is humus. That is a Latin word. H-U-M-U-S, humus. Nga, ang meaning, soil, earth, sa ito pa, yuta. Mauna, kung kinahanglan nga magpaubos, a humble person is the one who is grounded. Being grounded, muingon, nga nagyatak sa yuta. Wala maglupad-lupad. Kay ang naglupad-lupad, mao man ang opposite, social climbers. Sa ato pa, ang nagpuyo sa kinabuhi sa pagkamapawsanon, nagyatak sa yuta, nagkuyog sa iyang isig katawo, nakapaminaw sa tingog sa kadaghanan, and then mao nang synodality. Sa sige nato kadungog nga kaantigo mukuyog sa panaw sa uban.
Kaantigo nga maminaw sa tingog sa uban. Kaantigo nga matawaton. Ano bang panaw nga wa mag-una pero mikuyog. Journeying together. Mao nang synodality. Sa ato pa, ang synodality, ang journeying together, di gyud na mahitabo kung galing dili ta magpuyo sa giingon sa ebanghelyo pagka mapaubsanon. Dili ba? And that's how to be great in God's kingdom. And that's what is greatness according to God's standard. Nga midugang si Kristo. Kinahanglan mga lagad sa tanan. Nindot kaayo ang termino, di ba? Ang bata, namingo man si Kristo, kinsa kadtong mudawat ni ining maong bata, maoy, mahimong dako sa gingharian sa Dios. Mudawat, yang gikugos, yang ipabarog, yang gikugos, and then mudawat. Unsa may symbol sa usa ka bata. Ang bata inosente, way gahom, nagsalig, dependent, nya powerless, inosente. Mao na nga ang bata maoy kanunay prone sa mga abuses, dili ba? Sa mga kadaghan mga child abuse. Sa trabaho, na ang child labor, child prostitution, nga domestic problem against sa mga bata. Dagang kayo. Kay lagi, symbolically speaking, ang bata nagsimbolo og being powerless, helpless, dependent. Usahay, why rights? Mauna, ipa-abort lang. That's killing. So, mauni ang dagways bata. Kamingon si Kristo, if you want to be great, kinahanglan imong i-welcome. Sa to pa, imong dawaton sa imong kaugalingon ang bata. Ana musud ang pagpangalagad. So, ang pagdawat, ang pag-ingon ni Kristo na ipatindog niya ito bangon o iyang gikugos ang bata o mingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata na ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Dili ba? Sa ato pa, ang act of pagdawat is an act of service, pangalagad. Daghang kaayo ang mga tao na nagkinahanglan sa atuang pangalagad. Bisan ang balaan nga kasulatan. Si Kristo mismo mingon, unsay imong gibuhat ngadto sa kinaubsan sa imong igsuon, gibuhat na nimo nako. Kinsa man ni sila? Kadtong mga gigutom, kadtong mga giuhaw, kadtong mga hubo, kadtong mga masakiton, kadtong mga binilanggo, ug uban pa. Mauni sila ang mga tao na mga nawad-an sa paglaom. Mauni ang mga tao nga way gahom. Mauni ang mga tao na prone sa injustisya ug uban pa. Dili ba? And then, if you want to be great in God's kingdom, ang ebanghelyo
dawaton nato sila, alagaran nato sila, o sa atong pagpangalagad kanila. The gospel said, we become great in God's kingdom. That is God's standard. So mga kaigsuunan, ato ning pamalandungan. So, pagdungan tag-ampo, nga unta makapili kita sa giingon, the wisdom of the Lord, God's standard, God's way, aron we become, o mahimo kita, nga dako sa gingarian sa Dios. And that's the question, who will be great in God's kingdom? So, kuyugi ko sa pag-ampo sa mga kaigsuunan na mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangini ang amo mga kaigsuunan ng mga masakiton. Ayuha sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Iapisad sa among mga pag-ampo ang mga nagatiman sa mga masakiton nga unta, gaan sila kadasig, as nga pasensya, sa mao nga pagpangalagad. Kining tanan, among gituboy ngadto ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuunan, ani lang sa kukutob, magkita naman punta sa sunod nga Sabado. Dili ba? Alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na naguban kaninyo niining atong sinimana nga programa na atong giingon pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.